yan sa Ginoo para pag-abot ninyo dito nagtuslog sa inyo basin na gusto mo tapos kung ano mo i-ampo na daan mabuo namin dito pa sa kasadya kalipay tungod mo nabuhi ko datiya sa akong tanan iguwa mo man ako kasadya kalipay adlaw sa kaluwasan ko la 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 kasadya kalipay tungkol kay mo nabuhi ko pagka sa akong tanan iguwa mo naman ako kasadya kalipay andaw sa kaluwasan ko Jesus ang tuyugan mo kay lipalit yaman ako kabili sa iyang dugo la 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 kasadya kalipay tungod nimo nabuhi ko datiya sa akong tanan iiguba mo man ako kasadya kalipay andaw sa kaluwasan ko sa pagtuo kang Jesus nga Ginoo ko kanang utang pagkakasulat kasadya kalipay pangudi mo nabuhi ko datiya sa akong tanan iguba mo man ako kasadya kalipay adlaw sa kaluwasan ko Aslam! Yala may maligaw! Lain pa na. Ano ako dagat ay kanang sweet and salty. Love! Away sa Diyos o iyang hinumay kahimulungan ang pagbautismo mao'y lahi mong dakong Kahit pakibulit. Dali ba kayo kumapanlaw? So that is Mary Jane. So mana si Mary Jane? Kereta. kalibutan nagpatay kang